Ano to? Sako. Sako, wala. Ano sako? Sako, sako. Balay. Uy. Hala. Diyan sa dala niyo pagtali bro. Sakmal isa ko. Hala. Siya natulog eh siya. Yun yung pagkuan ha. Ari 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 ari. Buta kayo ba? Lagi, lagi. Diyan lang kayo gunitan lagi. Uy, Isa kay matlok jigawin. pag gagawin. Hay! Jigawin. Hala ka. Sa ginahan natin. Sako. Dara. Gamay man. Kayo na. Ato lang baligya. Baligya na. Ay, ay. Nahuli na yung ahas. Hinay arkel, hinay usot kay. Uy, Hinay adto sa kabuya kila. Manglambod. Ayaw pag Michael. Oh, lagi. Punggi ba ayo? Pagpag sako way kay piso. Oh, Uy, sako. sako isa. Ah, sako nga isa, wala isa, ako na isa. Ahas. Ay, kuna to. Sako wala, wala isa ako. Wala isa ako dito. Naa siguro pati sa balay. Hala. Hala. Ah, sagot. Yan, ahas. Dali lang, kay picturean. Baksan, baksan. Yan, nahuli sa loob ng bahay. Ano to? Sako. Sako, wala Ano sako? Sako, sako. Balay. Uy. Hala. Diyan sa dala niyo pagtali bro. Sakmal isa ko. Hala. Siya natulog eh siya. Yun yung pagkuan ha. Ari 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 ari. Buta kayo ba? Lagi, lagi. Diyan lang kayo gunitan lagi. Uy, Isa kay matlok jigawin. pag gagawin. Hay! Jigawin. Hala ka. Sa ginahan natin. Sako. Dara. Gamay man. Kayo na. Ato lang baligya. Baligya na. Ay, ay, ay ko. Asa mo kog has? Ay, kanang sako. Wala pa'y kinaon? Opa. Di, Makabuya. Mapakan ka? Leonardo. Hala, hindi ko. Hala, Anong sako ba? Ito nang gamiton. Oy, adto ka ni sako sa ilaha daw, kadto ka. Kadto. Ayun oy. Wala naman na. Ay, sa buhay. Di ba malusot mura magnipiso na lang ko ana. Dili dili na. Pagkaon ba? Dili na. Mukuan man ni mahinhin man ni siya oh. Lusot ra na sila karon pagkaon ba? Oo. Uy, handlo ka kayo sa kuan, sa sulod sa balay nila. Sila ang bisa. Galambod-lambod, gahiga-higa na ba mga bata? Baksan. Ilahan. Sako lagi. Di mo pa lagi. Ay, paksure ba? Paksure. Ay, hindi ay, baka Sa tali ba? Ato yung tali. sa lubot ra. Ah, sa lubot. Sadlo ka man si kuya magtali. Pag alam mo ato. I Eh, ay, ibalik siguro sa may-ari. Go!